Nalipay mi kay naana yun, natubag na ang among mga paginahanglan sa maning pagpagaling, layo kay among pagalinganan. Nagpasalamat yun mig maayo nga nabungna gyud ni maong proyekto ha, kay importante gyud ni sa tanan, dili lang kami kundi ang tanang katawhan sa Tulalian nga makatubig nga dili na maghago kaayo. Ang Kalahi Seeds nag-start atong 2003 diri sa Davao Region. Sobra 20 ka tuig no sa ato ang programa. Ani anata karon no nga nagselebra sa ato ang kadaugan sa ato ang programa, og isa karon nga atong ginalantaw, ginabalik-lantaw nato ang katong mga subproyekto nga sa tan-aw nato nga nagpabilin pa ba or katong mga successful jud kaayo nga ato ang mga proyekto. Diri sa Santo Tomas aduna tay duha ka buok nga mga nag-una no nga mga successful nga mga sub-project nato. Una dira ang isang ato ang Barangay Tulalian ug ang ato ang Barangay Magwawa. Ang sa Barangay Tulalian mao ni ang katong construction of potable water system. Kini nga proyekto gidumalaan ni siya no sa ato ang Tuwasa kung diin makita nato nga nagpabilin gayud ang katong pag-operationalize sa ato ang subproyekto. Ang asosasyon na mga narehistro sa SEC is Tulalian Water System Association Incorporated or Tuwasa. So ang Kalahi Seeds naghatag na sa amo og mga orientation, gipaseminar mitanan kadtong mga volunteers para mo appeal sa maong operation sa paghimo og potable water. Tungod manggod kay layo ang kabanan sa mga tao. Nya mulakaw pa ka tagpila ka tagtunga sa kilometro bago ka makakabo, ang uban sa sapa pa, ang uban artisan layo pug kaayo. So mao to nga namugna gyud nga kinahanglan gyud nato ang tubig. Nga igo na lang tamo abli sa atong gripo di na tamo hago. Sa atong 2017 nakapalit mi og lote kanang gitukura gidrillingan sa second trans nga second batch nga Kalahi. So nagkantidad ang lote og 210,000. So mo na siya ang amo ang na kuan sa kita sa tubig. Sumala sa ato ang concept water is life, no? Ingon na mo, ang amo adiri is serbisyo kinasing-kasing para sa katawhan pinaagi sa tubig. Kay ang tubig importante sa tanan, no? O kini makita man pud nato nga since atong 2003 nga una nga gitukuran og construction of potable water system, aduna na sila'y ikaduha. Kumbaga ning enhance og ning improve pa jud siya sa katong ikaduha atong 2012. So karon una nato nga implementasyon aduna tay 300 ka mga household ato nga time. Karon ning kabat na siya og kapin sobra 400 ka buok household. So kini siya ginagamit nato sa mga daily nato nga mga needs no sa ato ang komunidad. O kini pod ang nag-una og kaning nagpabilin nga nagaserbisyo sa ato ang Barangay Tulalian. Ug ang ikaduha nato nga barangay nga na-identify nato na outstanding no dito sa operation and maintenance is ang Barangay Magwawa. So ang Magwawa isa ni siya nga naka-avail no sa pundo gikan sa World Bank. Ang sa proyekto sa Magwawa nga ilahang gibutuhan no during sa assembleya mao ning ginatawag nato na cornmeal no kay tungod nakita nila kung unsa gyud ang subproyekto nga makatabang gyud sa ilaha. Mao gyud toy primero na ako nga namatngunan nga naisulod ang gobyerno diri nindot kayo ngay naa naman dai ni kuan naa naman dai ni gobyerno nga motabang dai sa atoa murag nakita na ta ba anak nako. Di pa mi kayo diri ari sa tibok Barangay Magwawa niya. Usapon mi ni adtong panahon na nga lisod jud kaayo among panginabuhian diri ari nga kanang magpagaling mi lisod kaayo. Nga kasimbliya mi nga ipapili mi og unsay project ang gusto namo diri nga mapahitabo nga makatabang sa kanang kalisod sa katawhan. Dili na ta magdubli ang atong pamiliti. Imbis isa ka sako atong mapagaling dili na isa ka sako kun dili tunga na lang kay tungod sa mupliti pa man ta. Pliti ang tao, pliti pod ang kanang atong galingunon. Gitrain jud mi nila
para nga makuan siguro mabati gyud namo nga kami na gyud ang maglihok niini niya kini maamo na mo jud ni siyang galingan nga naagyud pud mi ang amo lang nga maamong galingan kun dili makatabang gyud mi sa tanan nga ang kinatibuk ang sikbit pud ning barangay makapagaling pud sila diri ari hantud karon naa pa diri sila nagapagaling gihapon sila. So, sila ang nagplano, sila ang nagdesisyon, sila pa ang nag-implementar. Kung tanaw nato ang principle sa kalahi, naagid tong ginatawag nato nga participation, no, accountability, and transparency. Tungod sa among na-income diri are, nakapahimo mig dryer di. Ang solar dryer, ang pundo ana gikan jud diri sa among income sa among galingan. Kay kung dili manggudta mong barugid sa insakto ani, dili jud nimo lahutay. Nakaabot yung mig 20 years na ining pagkuan ani. Para nako sa akong kaugalingon, ipadayon jud ni siya, nya ampingan siya. Muna mo butangan jud nato gugma ang atong proyekto kay kun wala mamahala man ka. Pero kung nakay gugma, dili jud ka mamahala. Mangita kag pamaagi unsaon nga masulbad ang mga problema. Ipadayon nato no ang katong kinasing-kasing nato nga pagserbisyo o pag-alaga sa ato ang mga subproyekto kay diin di sama sa giingon dili man na ang ato ang programa wala na human sa pag-turnover sa ato ang mga subproyekto kung dili masukat ang katong success sa usa ka subproyekto dito sa paglungtad o pag-sustain no sa pila ka tuig nato nga kumbaga ang ROI or katong ginatawag nato nga return of investment sa ato ang gobyerno dako kaayo siya nga balik no dito sa pagserbisyo sa komunidad. Ang ato ang ahensya nagapadayon no sa paghatag og mga nagunang serbisyo sa ato ang komunidad sama pa sa ginaingon no sa ato ang tagline na bawat buhay mahalaga sa DSWD. Busa Magkalahi tayo, Pilipinas!